Mayong hapon sa Iniwarya guys. So karon bakante naman akong kinabuhi. Pwede na ko ninyo pamisitahan diri sa akong area, sa akong lugar. Sana all. Nako karon diri sa among bukid. Similuy ako kanina. Ups. Medyo nadalagma ko ba? Huh? Apit ko mo taliagsak. Lain pa yato guys. Ang akong kiri-kiri. Kadto nga akong kinanugan nga mushroom. Mushroom ba? Mushroom, oy. Medyo lugos na ko ginawa ba kay bulukid mo gud kalaayon niyo. Bulukid ba? Nara si Moy. Moy. Sana all. Nasi ko ano. Raim! Pero tara mo mushroom mo. Sana all. Mushroom ba? Sana all. Ayaw di ma. Diri ka mo aroy. Para ka makabalo. Regalis ka man ang unahan. Ramingon nga asa dapit. Nara sa unahan. Nara sa unahan. Sa unahan diri kay duha pa man ka oras sa baktas. Ikam. Ini luya meron. Baka luya man ligos jay. Oh, no. Sana all. Mana, tanaman ninyo. Mana yung ambutan sa inadautan na ba? Makulit na magkasuko. Agi palaak ang imong kalamot? Kung sa'yo nagpalaak? Alam maligas. Alam miligas? Gamit, Ged! Huwag mong subukan. Init mo dahil. Hindi totoo yan. Tapa naman yun. So, balos mo diba? Problema juga ba? I-upload tayo na sa YouTube mo na tiga kuhan. Mount Kambudlot. Dugay na kayong katuligan. Karon pagkitaon sila nagkauban lang isuna.